Ngadto ako. Oh. Seperti gitu. Enggak, size. Bus, may dua ka tao diri, mao na ko nagpalit. Oh, sige, sige, sige. Sundi ha. Ay palipat. Sige. Sir, kumpirmado sir, nanawag ang intel. Nadaw ko may dua kalaki dito. Ah, betul? Dah, dah. Tinoy. Ang katong kasabot nimo Tinoy nga ay mo palit ron. Dayon to? Dayon to boss. Murag ari na to sa padong. Tandam na ko ni daan Tinoy. Dayon to boss. Daway na to sila. Abot ng takad yun. Tanawa lang, bantaw-bantawa lang na, tanawa, huwag ka na unsay, parang basi, may pulis pa. Oo boss. Bantay sa kuwan ha, ari ko. Para makakuha niya itong parang negosyo. Wala boss. Bos, polisi ya bos. Murag sa pulis ha. Dili bos. Laro mo kay. Amo lagi sabot bos, amo lagi sabot. Nagayuki boss. Kwarta, kwarta. Buwan ni daw kwarta. Kenapa kalau pas nung Oh, okay. Ayo eh. Nagko kayo ni. wow, masalo. Wow. Bantayan na nga. Tamis kina, tamis. Tama. Kita makuha. Oke, oke, oke. Pwede talaga. Ote, Di pwede, di pwede. Bayad sa bayad. bayad ba? Kwarta una rin nilaw. Bus, bus mo na gini sakto gid ang gingon bus nga nagi nagpalit diri bus. Oh, sige, sige, sige. Padong nami. Bilang na bos. Kwarta mo dai. Tay. Naman ganun yung kwarta. Kira? Daw. Tilawan na kung may pa ni Gon. May ganun. Ako ni Bao. Good, good. Yes. This one, this one. Go, go. Kiri, api ka. Go, bos. Police, bos, police, bos.
what's up mga ka-Jimbo? It's time to shout out now. Shoutout ko sa akong tuwan. Gagaw diha, Ilir Koyos. Shout Shoutout. out to you, Dol. Shout out kay Kon Jason Coraraton, ang gwapo sa lawis. Shout out to you, Dol. Shout out na ko ka Derek Solarion. Shout out. Shout out ko kang Richard Lumbab o ka John D. King. Shout out. Shout out po ko ka Bawan Kailan Lupis. Shout out ko dol. Shout out po kong Chris Niño Turbiso, ang gwapo sa Manyo. Shout out. Shout out ko sa tanan. Boksan Dream, shout out. Shout out to Boksan Dream. Play, share, and follow. Play, share, and follow. Don't forget to like, share, and subscribe. And Bye-bye. bye bye.